May butag mga igsoon. Sa atong unang pagbasa, mao na ipahimangno sa mga ginikanan nga adunay paboritong anak. Kanang piniling kay magsilos man ang uban. O na, kung na iyo pinalanggang anak, ayaw ipahalata sa uban. Kay masina man ang uban kung na iyo pinalabi na anak. Kanis pamilya ni Jose, 12 man sila kabuok, o bunso yanggis si Jose na pinalangga paborito samahan, nadayag ang iyang pagmahal sa bunso. Mo nagikasinahan sa uban mga igsuon, mo na naglaraw sila patyon, apa naluoy man sila, gibaligya ang bata sa mga merchants sa Ehipto hangtod na noabot siya ngadto sa paraon sa hari. Og dito kay kamaw man siya mo interpret og damgo, niya na interpret ang damgo sa hari og natagaan siya taas administrador, taas na posisyon. Og karon abot ang gutom, magtuno palit no adto ang mga igsuon na niwang na nagana. Nya di na sa mailhan kay maayo man iya kahimtang. O niya maayo man iya pamisti, nindot naman. Guwapo naman siya. Wa makailan mga igsuon o diha ang iya mga igsuon sa kung iyo basahon ang diretso na iyo basahon ka ng diretso na istorya sa kinabuhi ni Jose, i-continue ninyo ang pagbasa, iyo masuta ang istorya ng iya mga igsuon. Ika nga, thicker than water is thicker than blood. Bisan ang gibuhat sa iya mga igsuon, naagihapon ang iya kaluoy, na water is thicker than blood. Naagihapon niya kaluoy, unya towards the end of the story, nagpaila si Jose na siya ang ilang igsuon nga ilagilaraw nga patyon tungod sa ila pagsilos, tungod sa ila kasina. Kay minahal man ni Abraham si Jose. Mora na mga igsuon nga nangayon pasaylo ay mga igsuon sa ila gibuhat kaniya o nabalik ang iya maayong pagsinabtanay sa pamilya. Mo nang dili sa maayo na iyo paboritong anak ang uban. Minahal pero lahi, no? Equal treatment. Kung di malikayan nga na iyo paborito kay daghan sila, ayaw lang ipahayag sa uban na ini bunso ako paborito, ini tunga-tunga. Kay naay ako na bawaan graduation, ang paboritong anak dito gipalitan og sinina sa SM. Katuban mga anak dihara sa ukay-ukay. Isa may ganahan ana sa ako ukay-ukay no SM. Dili na maayo mga igsoon na. So avoid ninyo para way salait ang mga anak. Og sa atong ebanghelyo mga igsoon, ingon ang atong Ginoo sa iyang mga tinun-an, kita ganya gahom, pag-ayog, tanan klase mga sakit o balatian, pagpahawa o mga panuway nga musulod sa tao. Ang iyang instruction, adtua ninyo ang mga nawala nga tao sa Israel. Ayaw pag-adto sa Samaria, ayaw pag-adto sa dili mga Hudiyo. Hudiyo man ang atong Ginoo. Unaha ninyo ang sakop sa banay sa Israel.
family first. Na ay active sa simbahan. Halos tanan organisasyon iya giapilan. Mangginata magihatagon gayod iya apostolate pagtabang sa mga kabos. Ang ila atensyon naa sa family life, naa sa pag-alagad lay minister ambana, napokus ang ila atensyon sa simbahan. Ang ila duha ka anak tagaan lag kwarta, no? Tagsa-tagsa ka yaya, tagsa-tagsa ka sakyanan, nay driver, ila giatiman noon. Nay driver, nay sakyanan, nay driver, nay sakyanan, duha ka anak, nay tagsa-tagsa ka yaya, napay mga pocket money na dagko na ila allowance. Pero sa may nahitabo, ang usa ka anak naghikog, nagbigti. Unya may sulat nga igibilin sa iya bulsa, nag-ingon, "Ma, pa, ati mana ang akong igsuon." Subat pasabot, hatagan og atensyon. Ayaw masyado busy sa simbahan, ati mana ang pamilya. Ayaw pasagdi. Maayo ka sa ubang mga tao, pero sa sulod sa pamilya, dili ka wakay pagtagad, wakay oras. Muna kinahanglan ang banding sa magtiayon, mga pamilya, mga igsuon. Kwarta is not enough. Dili enough ang kwarta, ang allowance, unsa diha, no? Ang relasyon importante gayud sa pamilya. Amen. Manindog kita palihog.